Excited na, excited. Sige, unsa man? Mungaan ba ka? Bakit? Lumlumi ni akong itlog eh. Iingatan ko ang puso. Kanaling puso na eh. Kaya rani mo, ma? Ako rani na, as always. Sige na kag positing pretty diha. Kanang ma na dahil mamisitahay na ka, ma. Mga daghan sila. Oh, daghan kay sila. Gwapa sa akong anak ay. Nya. Basta ma, pilihan lang og kinsay imong gusto nila ba. Karon sa anong bisita nimo? Karon mo abot na sila, ma. Pari ah, kay ako tong pang hipuson kay ako mahasasan imong bisita ha. Dili na ako sila parian, ma. Kay balo naman to sila nga naa diri akong balay. Ah, sige. Dili mabalan sa kadiyot, ma. Kay ako anong hasasan dai. Asa portahan ba niya? Ituraan ko. Di mapadong na tay. Mabal lang balay labay. Dani ko na dani. Ha? Dani wa. Dani. Nangan bayaga kanang Suman. kung nigom yung tatanan niya. Urong ta manguyabay Jisa. Sana. Kanang ano ta? Kung kinsa man di magustuhan ka na ibang mama na balitahara ba na? Awahi ko. Sports lang. Sports lang. Sino? Magay. Ikaw di. Pwede na isagang. Sige niya, ako na ha. O sige na. Okay na. May unlat era. Okay na ha. Okay mo. Ako may nawahi kay hindi naman ko ganahan ng gwapa. Ayo. Tara ma. Ayo. Abot na sila. Bisita ko. Ayo. Ay, pasud sa sa. Ayo. Ano man eh? Bisita ko. Ano man eh? Oh. Ano man mo da? Redo hoy. Ay, Redo hoy. oy. Basta akong anak maminaw kay Oh. kani man iyong panghutaan. Asa may mosugot ninyo? Kanang Suman. nakay nahibaw ang pick up lines. Na. Ang saman. Na. Sige daw. Kanang redo horse ka ba? Bakit? Ah, tagayon na to ni. Dere, layat, layat. Suman. Di ka pasar. Layat sir. Ko pasagod. Di ka pasar, layat, layat. Layat, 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 pati ka? Di ka pasar, sunod. Next. Di ka na. Next. Di ka na ka. Next. Maminaw ta aning. Oy, sunod, sunod. Bunga man sila, Oy, oy. na. Next. Huwag ka na, huwag ka na. Uy, way sud ang bulsa. Pas mo imong Na, anak. Pero ang ako ginahan jud ba kanang may kay mo pick up lines. Pick up lines. Ano ba pick up lines? Bagulgam ka ba? Bakit? Dumidikit ka sa puso ko eh. Agoy! Kamang! Di ka pasar! Dito! Kamang! Di na layat ang number one! Mato ka kamang! Kamang. Dito. Oh, dito! Oh, sige. Oh, sige, asa na pa kamangon dito na! Next! Lami. Bibi, bisita ko. Imo anak te. Oy, na, ala, ala, ala. Kay kanang na kay nahibaw ang pick up lines. Lipat ka ba? Lulipap ba ako? Oo. Okay. Sarap mo kasing lawayan. Lami na. Layas, layas, layas! Di ka pasar! Dito na, Agi! Timapian ka ako na baluktor nimo! Next. Oy, kani kay hayag kay Ay, imong mauna. isa. Hayag kay imong mauna. Hayag dito. Ay na, aming ko. Kani, bag, sige, ikaw. Ano tayo pangikap mo kay Kinoro ko tong gibabag dire para mabaga ba. Na kay nahibaw ang pick up lines. Pick up lines. Ah, Na. sa man. Ah, isa ka lang. Isa ba kayo? Ay. Ano diri mas talag ko yung may? Sige. Balik na. Ah. Isa. Ice cream ka ba? Bakit? Patilaan tabi. Next. Ayo! Ay, uy! Kada. Ayo! Wow! Sus, mao pa manisita. Agay! Ha? Ay, Jisa. Sa pandig alahas. Pero okay kayo naman, marang nindutin mo rin. Tahan nila. Taas kayo mong tugmao na ang Tinuod. Kini? Ah, Sa tanan mo. ay, bulsa. Ami ako bagag na. Gani kay Musa. Bulang tigadupangan. Kortahan mo ang maani. Ay, sus. Parta gusto niyo ma. Ah, panarbaho sa ko. Ito mo sa imong pick up lines. Agoy! Makintaan na eh. Makintaan na ng pick up line. Ay, sige. Bay, kanang si Giant tabi ako pili ulay. Hawa, hindi man lang. Gina. Grabe ka. Kagwapa kini mo si Sai. Liwat ni ka sa mong mama. Magaling kang Basa, basa na ba? Awa agi ko ka maulaw awa. Awa pa doon. Sana. Doon ako ihangyo ni mo si Sai bisan sama kadiyot lang ba. Nang pwede ba piyong nimo yung mata sa sud sa 3 seconds lang. Yung 1 2 3. Yan. Okay na kami mata. Sa imong pagpiyong, kung sa imong nakita, kangitngit o kahayag. Kangitngit. Ingon ana kangitngit akong kinabuhi kundi ko nimo sa. Next! Napa mo na? Wala? Next, next, next. Napa? Ano lagi? Next! Next! Ay, sira. Na! Sayop ka, aguruan. Sitan. Na, walang buwan sa ni Mike, awang buhok ako. Ay, day, Jisa. Ikaw ay bugtong itik na nagkangkaang sa lapad kong basakan ning dughan. Oh, Pero na kay pick dance para na. Ah, siyempre naman. Niyari ko tungod og alang, muuli ko, murag wa lang. Pick up lines. Ha? Hey, ma. Lesa. Buwan ka ba? Imo na na ma regalo. Para nga percent. Lunggoy 100%. Ano na? Ano? Ano? Maadi ka, anak! Kailangan sa kuma. Masig pangitaan na. Kanya mo, mahal mo siya, ma. Excited na, excited. Hindi, unsa man? Mungaan ba ka? Bakit? Lumlumi niya akong itlog eh. Iingatan ko ang puso Ano naman? Pili ama ko, pili ama. Awa sa. Ay, ang anak mo pili kay siya ba inyong panguyaban? Kani, Klaro kayo. arang-arang. Arang-arang. Kani siya perfect. Ay, Pero Ako ako. Ang pilion din ako ani. Na, na, tanan pili ang isang duha nga imong kaugmaon hayag jud kaayo. Yan ka Klaro kayo. Ay, kayo. Uy, klaro kayo kay kini. Di na ni mapili ngiog kay klaro na. Pauli na lang. Pauli na lang baby. Sige. Pili na ko maha. Hayag kayo. Ihapog ka tulo. Pili na ko ani nila kay tulong sa dito mo. One, two, three. Ang pili na ko. Ay, wala na na nimo gipapiyong. Tanawa. Amri. Yung kani balaya. Ay, ano ka namin gipili nyo? Wala ka kan. Wala na to nimo papiyong na pagpiyong yan. Ngit-ngit yan. Tani. Pangas ko mo dali. Ano mo? Pangas. Pangas.